Uy pre, kanang kita ka sa akong kuan pre kanang kung kabaw ba. Pati gahapon to ka nakabuhi niya. Hato gabi na ko pinangita. Wag gid ako nakiti pre. Kanang kabantay ka sa kabaw diri. Na nakabuhi gyud mong kabaw pre. Na dito oh, grabe ni kinaon sa kuan dito, saging ug mais. Ha? Ngog mais. Hala patay. Ngog mais. Isa kang laki siyang maisan. Hala patay na kung bayron ako. Sige pre, matay ko pre. Uy, nagkakin, naaragin kabawa. Kaya akin ko, kabawa nga. Gusto ito kabawa. Saan na nani, warap ko kwartag, dako, dami sing ko na ni. Kau na, nan, apoy saging, apil pang saging. Patay, palawa, pakitig iyan, inong patay. Ang kabawa, inanong ikuan ka diya. Inong ikuan ka diya. Nian, nakabuhi ka. Dako, pa ito ka ikong pisi, akong higot niya, anong kabuhi man. Kabawa. Kabawa ka pirang ilasa yung kabawa. Hindi ilasa. Oh, daming kabawa ka. Uy, sipit. Uy, sipit man. Ah, guyog na. Uy, guyog na. Kini. Okay. Good. Kabawa ka. Gahapon ako pinangita ni mo. Gahip yung kay kagliok. Uy, dali ba kay makitsakpan sa tagiyan ni. Wala pa rin tagiyan ni sakpan sa tagiyan mong kinaon. Saging og mais. Kapuang. Muluglo na mo. Gahip. Kabawa ni. Gahip kabawa. Nag-alam hupak ni. Okay. Sa ka pre. Kapasang na. Daun sa ka pre? Tabang. Gahi kayo? Gahi kini akong turuan ka pa bitin gahi. Nagahian eh. Grabe mo gid kumpare ga. Grabe sa unsa. Sa tabangi ko ba sa maluoy uy. Hunat ba hunat? Unsa? Hunat ba? Uy, pangusog pud ako kay kusog. Kagamay anang kabawa. Kusog ba kanang kuan ba kusog mo sa. Gamay ana Sa unsa? kamot mo gamit inong sa ka. Tabang mo tab. Gahi gayon sakit yung kamot oh. Sa marap ko kay kusog niya uy nang unsa piting ni gahiya ang liog lang piting ako ang liog ni kabawa ni piting gahiya na unsa. Patay ba kayo ang tagiya ba? Hapit tumabot pa. Lupak ini. What?